Hello, mga kabisaya, mayong adlaw sa atong tanan. So, atong drama karon kun ako ang pasultion. So, bani ko ninyo sa pagpaminaw sa maong sugilanon, matag adlaw mahuman kini. So, salamat kayo sa makanunayon ninyo nga pagsubaybay sa akong mga drama upload. Og kinsa pa tong wala pa maka-subscribe sa akong channel, palihog og subscribe. O click pod sa notification bell para ma-notify mo sa matag upload nako kada adlaw. Isunod na nato ang maong drama kun ako ang pasultion. Let's go. RMN Drama presents Kun Ako ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong hunahuna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hi, hello. Kumusta ka mo? Yan sa mga alagad si Kangina Telefon Morales. And then, may partner usap na ako, Adri si Randy Dayat. Kung akong pasultihon, asap kita. Always say a prayer. May importante, Lord. Ang atong pag-ampo diha kaniya. Salamat ka, Lord, sa mga grasya nga maghihatag ka na mo. Matag-adlaw. Thank you, Lord. Dear Heavenly Father, I come to you with gratitude and love. Guide me, protect me, and bless me. Help me spread kindness and possibility. Amen. Thank you. O sa tanang pangayon mo Lord, ang kalinaw sa tibok kalibutan. Thank you, Lord. Okay. Bueno, ang sutampo karon na itong hatagan ng pagtigad, no? Pinadakinis usak babae nga mapatago ng sangan nga Ilma. Kanang gibata ng doon sa radyo ni Ri Arellano. Kagsunan ang atong sender si Ilma. Kini akong problema, bahin ni sa kaambisyoso gyud sa kumbana ba, nga bisag maglisod paning kamutan gyud. Manghambog na lang gud para makautang. Pero aron inyo kayong masabtan ang akong sugilano, no? Ingnon ko ini sa pagsugod ang tanan. Bakit nga ba ang puso pag nagmamahal na ay sadyang nakapagtataka? Ang bawat sandali, lagi nang may ngiti, dahil langit ang nadarama. Init ng pag-ibig ating pagsaluhan, kung merong hadlang, di ko papayagan kadugay sa... Ay, nanay motor nga ni Hunong tungod sa Mumbai. Wa na maniningil na sad ni. Si Pedot o sige pangitaan ni pagkakanahan kita din tawhana. Uy! Dad! Huh? My words. Si Pedot pa ko din nagmotor. Dad! Ana, nang hold up ang tingali ning kanahan. O diba, wa ba ka ni mangawat og motor ning kagwang? Day! Ay, day, sukaday, kay tagutuma day po yung dagan, oy! Time para good, Pedot. Ang sibot mo ipasabot, ha? Gikapoy kag dinagan, nga naman. Imo na gikawat ang motora? Ha? Kinawat pa, oy, takam lang kay. Unya nga laging naamang kay motor, ha? Usa magipas-an na nimo pagkawat? Unya imong gidagan, mo nang gikapoy kag dinagan, ha? Sulti dahil mo, yun, sabi aki, kulata tigang boy pataling mo. Napatay, di na to kakulata, oy. Wata na ako, kawata tao na yun. Wes nga no, laging nagdaka magmotor, kang kinsa man ang motor. Si Paripilix, kang Paripilix na. Daan pala gigit ko, murag nakaila jud ko aning motora. Ngano gutaw na ama na nimo? Ay, huwag man ako eh. Unsay nga Pidot? Huwag man.
Uy, ay pangitag problema, uy. Ngita kag makaguba ka na, ha? Unyag magguba na, doon na kay kailis, ha? Mura sa kagkwartahan ka da. Iuli na dito, ha? Kay makasaka na. Ikaw ba? Just relax. Unsa magagubaan na nga. Naaraban na niya. Unsay naara diha? Naaraban din ha. Oy, kay himuon ko ng props. Ha? Unsay props? Time pa karohi ko ako kasabot Ay, lagong palang diha day, bida. Wash and learns. Singan? Unsay wash and learn? Wash ba ka nang... Tama pataka ka lang gabi diha. Watch and learn lagi na, pero wash and learn na. Ay, Puya biyan mo eh. Kung ano lang, steady lang ka diha. Okay, sukan dyan. Oy, Elma. Naunsa nang bana ni mo diha? Naunsa na spidot? Murag doon naman ay giat nga diha. naambot anang tawhana eh. Wa jud ko kasabot anak niya. May dama lagi ng motor. Di man na iya good, kang pari Felix man na. Iya man lagi huwaman. Nga naman, asa man na siya. Ambot lang anak niya at asa na siya. Mususo ko kanina yung kwarto na ha. Humana kong tao na ning mani. Doon na kanina mangitan ko, pukawan ako, kay magpiyong-piyong na ko rin gamay. Kisa may mangita ni mo oy. Si Ay! Ha? Kinsa ko do? Si ay ko nunay. Kinsa man na siya. Ambot lang nay oy. Ayo. Ikaw diha. Ay, na nga katahuran ay. Kinsa maron. Basig mo na iyang giingon na nga mangita niya. Mo tingali na iyang giatang-atangan. Ayo. Oh, kadiyot, nana! Unsay ato? Mao ba ni balay ni Pidilino ano os ma'am? Oh, mo na iyang balay. Maon ni ako ng bana. Asawa di ay kaniya ma'am. Naa siya. Anaaman, kadiyot akong tawgon ha. Ay, sul sa day nga ri, oy. Sige lang ma'am, dire lang ko hari ko sa gawas. Ara lang ko magawat niya ma'am. Boss, kasi ato? Bayo mong tagamuti ko sir. Katong imbang kuhaan og motor ba? Hambaw ba? Pastilan, abi na ko di ka mori. Aday, apay na baling litson diya sa ato, ha? Ano ang saingan? Litson ba? Dagan pa matag sobra gabi. 5 kilo gipalit ako gahapon. Nya kay among gisubsuman ang 1 kilo na pag ginabili diya. Pataka ka man lagtabi diha. Uy, unsay lechon? Uy, narite lechon nga. Pasapa diya ko. Ha? Tando lang diya. Gihatagan mo ang atong mga silingan. Ay, pastilan, kabutan. Sige lang sir, busog pamansad ko. Okay ra. Ako ang kining palitin lang ng soft drinks day. Sa litro. Nya, pakapinil lang po. Ayun na lang lagi sir. Adagin ko, sir. Basta doon na yung mga bisita nga mabutin sa amo. Ako ginampakanon. Pero naunsa ba ning akong asawa gipanghatag man sa among silingan nga mga pobre sa taon ang litson gabi Nya maluoy man sagud taon mi. Mao nang gihatag lang sa among silingan ang mga litson. Snack na lang sir, snack. Ayun na lang sir. Okay ra yung kayo. Ni ara ko sir, nagsiay ko. Butan ako. Malagi mo yung motor. Kag kinsa man yung motor imuha ni sir. Ano no? Dili ko kini sa ako ning boy. Kay mao mo taon ni na madali-dali na kusog mo boy taon. Mao gipalitan lang na akong motor para di siya malgisod ba. Maong ako makuha lang sa motor nga ako kay kaso doon na siya magdali-dali or mapauli siya. Ako lang siyang papason. O gunsay akong tuyo niya. Kunya unsaon man ako pag apas taon kun wa ko yung motor, di ba? Actually, kanagod kay pwede man akong kasa ng motor taon ninyo. Pero di ko ganahan anang kaskas god. Kay white challenge, di ba? Mas nindot yun ang natay matagbuan nga tulumanon nga hunahunaon nga bayranan. Maunang malingaw ko ana sir. Mao ba sir? Yes. Mao ba sir? Okay na sir. Wala problema. Ako rin bahala ni. Lusot na yun ni mo sir. Approve na din ako sir. Ba? Salamat kay ha. Salamat kay pastilan kay ikog biyan ako ni mo. Dali ka rin. Palitan ng adobo. Sa'y gusto ni mo. Ayaw na lang lagi sir. Lamni kay adobo sa Bercal City. Sila mong pi. Ayaw lang kong kaigo. Sa kaming kwarta Kanagong motor, mahimog yun na akong palitog dritso. Pero nindot mo yun ng challenge, di ba? Sa ako nang gingo ni mo natay kalingawan, bayan kadabuan ba? Para sa taon nga, masuod punta ninyo taon dito.
Kay basin pohon, anali ko magkuhag mga appliances, kanang ilisan na namo among aircon nga nakatubang sa gawas, imbis ang resod, ha? Ilisan ko to. Ay, pastilan, wa man ko na limpyo-limpyo, maong dili kay bugnaw taon, init-init ang panahon. Pero unahon lang sa nila kong motor dong. Wala problema, sir. Approve na ni. Ako rin bahala. Anda malanda o na mga requirements, ha? Para diretso na lang adto nimo. Sige. Madara nimo motor. Sige. Salamat kayo ni mo, sir, ha? Wala problema na. Kisa nga ni mo, sir? Kasi kuhaan ko. Unsa? Dino na. Dino Eliseo. Sige na lang ko magdugay. At tualaw niya ko tinahan, sir. Naamo ko dito mahapon. Sige, sir. Hapon ko lang si ayuda. Sige. Salamat kayo ni mo, sir Dino, ha? Ganyan, sir. Unsa gani ito'y trabaho ni mo, sir? Wala. Uy, saan mo ni mapagbayad, sir? Business dong. Mayo ko sa negosyo. May mga babuyan ko. Og mga manukan. Usa mabugdagang manok. Pero tuwa man tao sa akong farm sa Bukid taon. Kaya di ba nakalisod. Kaya anhita magnegosyo manukan din is syudad taon. Yung mga babuyan, baho man kayo. Kaya residential gani din Mao na nga, bawal, di ba? Maugib, sir. Bawal gid. Nga, kwartahan ko. Negosyo antig ko. Sige, sir. Ato na lang ko. Sige, sir. Dalag manok. Apa may dito na bilhin? Mo na to. Amping, ha? Pagamping, ha, sir? Salamat, sir. Sir Dino, pagamping. Makamotor, hindi ko ini. Makamotor, nako! Ay, day. Saan yung binuanga, ha? Ay, day. Ako anday kining. Makamotor na ta. Ha? Duha na lang ako sa ayunon. Pastilan, may pagmikaon ko dito na. Karon may noon ko gigutom. Nya, asad ta siya'y manukan. Kwartahan itong tawana. Nya, nakot kiperkingan sa kumotor. Ay, namang tungyawin ako sa kumotor, ha? Uy, kisa man na nawag. Uy, ala, si mama din taga-purpose. Wala. Hello, ma'am. Hello, Maning. Ay, yes, ma'am. Kanang, pwede ka makaari ka diyot? Kaya wa man good si Norman. Absent man siya ron. Nawa ko'y mapalihog nga ba? Kaya karon na raba ipasabit ito sa office. Nanawag man ko diri sa office ba? Mao nga, akong ipaschedule karon nga anhaon siya. Duty para ba ko, ma'am? Di ako field. Ibaw biya ka, ma'am, nga nag-CI ko nga rin sa ka-applicant sa motor and appliance center na ro, na mo. Wa pa rin ka makahuman di ha? Wa pa taon, ma'am. Uy, duha na lang noon akong atuon nun, ma'am. Asa man di karon? Di ako sityo tambis sa may barangay Luya, ba? Agian na lang diri, be. Interview ka diyot kay tiniralang siya kuwang. Ni-apply mo ko din siya sa 4-piece. Niya, taga-diha man na siya. Kaya si Fidelino Anoos. Taga-diha na. Hapitan na lang, ha? Niya interview, ha? Kuha sa iyang information. Kaya ba naman to siya? Okay, ma'am. Ako lang doon. Hagiuna na ako. Sige, Di pa magkuko nga rigod. Okay, may noon. Bye. Sige, bye. Okay, bye, ma'am. Fidelino Anoos? Naon sa man taong kapidot, Mangutang kag motor, unya asa mo ko kagibayad ana o magkatarong trabaho. Ay, kadagon. Kung makakuha na itong motor, pwede naman ko makablabal. Unsam na diya, Kunya, minsan pwede nga, mga na akong irason nga, makuha akong motor kayo para magabalabal ko. Unya, lagi asa ka magibayad, Ay, ana. lagi kabalaka na, may apply mo for face mo. Unsa man ka, Ay, karon mo rin, taron. Mao nga pag-ilis, Ha? Di pag-ilis, manlakaw ta? Di ta malakaw yan, hiragot ta. Unya, ano, pailisan man ko nimo. Pag-ilis dito si Dina, kanang pobre kang tanawon ba? Noon sa matawon ka, ay, kanang gisigon kayo mong si Dina ba? Nya, buling kayo, bulingiti dito kuhaan sa kaldero, kay para mamaan itong purpose, looy kay katanawon. Naunsa naman Kuhaan si Dina dito ang gisigision. Ako, abi, katong blow na ko, katong blow ang gisigision. Na, gitrapo ko na sa lamisa, Oh, mayo, kay hugaw kay nakaon, tinuod. Aron ma-approve sa purpose taon. Kay, kanagong purpose dahi, mauna yatong idata sa motor. Kuyawa, gini mo sa. Ay, naunsa ba sa tabagi lang ko?
Atong ipakita sa interview ba nga, bulinggit kay ta, ano unsa man kayo, nagugpan lang niya, tabangi ko kay para ato rin eh. Nesura ning atong trabaho eh. Si ay kabuntag. Taga-purpose ikahapon. Time sa kanis Fidelino Anuos. Mauman niya akong gisi ay ganiha. Nga nung may apply mo siyang purpose nga negosyante man eh. Bida, no? Kini deh, okay kita deh, approve yun ba? Pupres na traon niya gusto mo, trawa. Murag time pa sa lisod man tuhuan anak pidot oy, lisod. Kay bisag gisiun na kay imong gisulog masinina no, nya pobre kay imong gisulob pero di madaoy tulisan gyapon kay imong naon. Iya sa di mo di noon sa mga. Noon sa mga ayo eh. Bida lisura. Ay, lisura. Ang ayan lagi ko anay lagi tanawa oh. Tanawa ako Ayo, purpose. Uy. Baya. Naigitaw, purpose ko no. Uy, mo uno ni day. Taga-purpose. Pangbayad na nis motor. Ay, diskarte ko mayo para madamos purpose. Purbida. Ako na beliha pertahan. Sir? Ato, sir. May adlaw, sir. Salamat, sir, ha. Nga di, agyo ka. Ato, sir. Taga-purpose ko, sir. Uy. Ha? Ikaw ang manggudi ay niya. Saya lahir to na kung tinaas motor, sir. Pero naadyo ko magtrabaho sa gobyerno. May apply lang di ka-purpose, sir. Nga, negosyante magkaka. Asam rin kita ni mo sa manukan ni mo o sa imong babuyan, sir. Parata na to sud andong oy, mabukog man ta ni buwara. Sir. Kuan, sir. Gining. Pasensya na kasi na. Bot ratong ako, sir. Ang padyo ko na. Bida. Sir. Mamakak mo. Sir, baka itong motor, sir. Kabayar, bigyan ko anang motor, sir. Itong motor rin sa ako to, amigo. Kabayar ko na kay maghabal-habal driver mo ko, sir. Kunya, ma-approve na kong purpose taon para mabayar po na sa motor taon. Nya. Nakasiguro na ika nga, maaprobahan ka nga, namakak na ka. Sir Dino. Kanang duha, sir. Wagi usang nga milusot anhi, sir. Di ba pasabot, sir? Pulos ni disapprove, sir. Sir Dino! Mauna, apilan mo gibinuang, mamakak pa man, hasta pa ko. Di-appeal sa imong mga kabuang. Karon unsaon man na to ron, ha? Unsaon man na? Pulos man hino na disapprove. Abi man gud ako kalusot day. Badihay? Saon ka purpose og si ay usar man di ay. Mauna diha. Imbis maaprobahan na unatas 4 piece, palpak lang gihapon. Hoy, kapait. Unsaon man taon ta kang piduta ka, oy? Lakaw para magakwarta ka pangarda dito. Dahil mang. Mo na akong problema kay wa man noon may aprobahis 4 piece. Kini mago akong bana, paitag yun tungod niya mga kabuang awa. Naunsa na hinuon ni? Unsaon ni namo? Unsa kong buhaton? Samot gid mi ani kalisod. Unsa man og kamo ang kasultihon? Elma. Ate Pres! Okay, ang sender dato ka nga lawa. Ato sender, Ate Pres, kinis Ilma. Elma. Na problema tao ni si Ilma siyang bana, Ate Pres. Tungod lagi ka ng iyang bana. May mga tik, but-buton sa nga tanan ba? Kuha silang motor, niya, huwam siyang motor siyang kupare, giparking sila. Giingnan tong CI nga sa kuam ng boy bay, maunay mahaton o mo-deliver sa mga pangsugoon ako siya. Niya, para makuha kong motor bay, para may kinuunsa, pasapaso na ko siya. Niya karon ni-apply pa siya for pay sa Ate Pres. Ni-apply siya. Unya wa siya kay bao nga ang nag-CI niya ang katong agency sa gobyerno nga usa pa trabaho dito maurusad si Dino Eliseo Gyapon na sa gobyerno maurusad ang nag-CI niya sa purpose. Pag abot ito kitaan man siya, ikaw mo tukog motor, ikaw negosyante ka, baboyan niya karon nga ano ni apply kag purpose, porting bunggo ataw pidot.
Mauni ang problema kay wa na hinuon ma-approve ang purpose. Ang purpose. Mao tato importante nga purpose kay magamit man gyud sa ato ang mga kaigsunan nga morgalisod gyud taon ba. Kini ako ba nga bana tungod sa iyang mga kabuang taon wa ma-aprobahay ang purpose usaon ni namo sa may buhaton samot mig kalisod. Paliw tabagi taon mi ninyo pasultion Elma. Kada ding purpose ang iyang asawa dili maka kuan abel. Ambot lang wa ko'y idea aning purpose at pres. Ambot lang ka ang wa ko'y Sabay kuan di ayan ang makakuha ka ana. kanang indigent ko ka. Tanaw nila murag lisod gyud ka. Pareha na ang single mother kana makakuha sila purpose. Dan. Hay bam. Ikaw bam. Ako na ibawaan kanang purpose at press kanang naabitok kay mga anak nga nag-eskwela niya pobre jud mo. Pobre kay ka. O pananglitan buta nato ang anak upat ka buok or bisan tulo. Pobre jud gani mo kanang dito sa among silingan karon lang bago ang ilang kubra kuam 3,000 Buwan. ang kadtong magtiayon nga way kanang lulog-lula na senyor naa sila 6,000 na kubra amot tulo ba ka buwan o usa ba ka buwan tag 3,000 nila na kubra sila lulog-lula na sila ri kapuyo unya sila tapat kato lang anak dunay anak tulo kubra sa pero kay ba pilatong dunay anak kasi ako manghod sa una sa eskwela pa pariha sa ako manghod yung anak usa na man lang eskwela doon na sa makubra katang 3,000. Karon nga nakahuman na sa high school, lapas na 20 ang bata, dili na siya makakubra. Di ay. Karon, sa dili pa mapadayan atong paambitan hang yang pangutana Gulyat nga wa ma-approve. Disapprove ang tanan niyang apply sa purpose o sa kantong sa motor. Di ana dire. Panultihon 21 versikulo 6. Proverbs 21 verse 6. Ang bahandi nga imong maangkon pinaagi sa limbong. Dali rang mahanaw ug maghatod kanimo ngadto sa kamatayon. Sakto gulit, patay tanan. Patay tanan kay wa man ma-approve. Ang iyang pagpamakak, siya'y babuyan, siya'y manukan. Ang motor, alang na kuno sa iyang helper, aron og sugoon, dali ra mangumpra, kamagmotora. Pili pang bakak. Onya, ang taga-CI, dalitan na yung glitson, adobo, sa padiha. Pero wag yun, kay ngatag yung silingan. Karon sa diha na booking, disapprove tanan, patay tanan. Patay tanan. Mao nga dili gyud tinuod maayo nga mga hambog ka. Ang simple lang kayong example aning kasuha Gulyat. Nahitabo sa tong gamay pa mi. Ano man? Sugoon mi sa mong mama pagpanag-ob kay way tubig. Karon nihilak ang akong manghod kay ang sinilas gisulob sa usan ako ka manghod. O say pong sa among tiya, kuan mo ito among tiya, kana medyo stricta mo ito among tiya. Among tiya ayaw mo pagpanulob o dili inyong sinilas. Nagsige mo pangarasti niya dili inyo ha. Kana bang sige kuno kag pangarti nga dili imo ha. Ayaw pagsulob ng sinilas nga dili imo sige kag pangarasti nga dili man imo ha. Simple kayo na akong buto sa but nga kanang imuha nga kinaiya sa imong banada di gyud siya modelanto kanang iyon na sige pagpanghambog gingon dire sa panultihang sa Biblia nga ang bandis hambog maghatod kanimo sa kamatayon patay tinuod kay wa man disapprove tanan ni mga application ayaw sultihin nga maning kamot siya dili siya magharig mahug man nagpangilad ang ingon na ana. En kaso og nakapasar sa purpose, kubra siya. Karon kadi man tinuod nga na iyang motor para mo unya karon maka asa man siya ibayad po niya og kanang di gyud siya wag siya makover purpose asam gyud siya ibayad nga kada buwan magbayad man kanang motor, di ba? No, tinuod embargo. Patay osbon be aron basig na late tuner siya. May tungod na yung pangutana sa iyang bana, kiniya sa iyang bana, niya ang ato ang paambit kanimo inday, panultihon kapitulo 21, versikulo 6. Ang bahandi nga imong maangkon, pinaagi sa limbong, dali rang mahanaw, ug mahaghatod kanimo, ngadto sa kamatayon. Natinga ako Gulyat! Ang ano man? Bahandi sa limbong, maghatod sa kamatayon. Ang imo?
piyong-piyong ko kanit. Ito'y hakaw magbalik. Ay! Dalawa na ka na, dalawa na. Kung ako ay pasultihan.